Nabay magpatambal diri piti may ngawan ni dapita sitio Lumboy diri dapit sa Kabagdalan. So manina ako wagi ko'y kwarta gitaon. May lagi na manay mong mudukol diri magpatambal may kapalit kog bugas. Kanugo sa kukuan. Ning naning na pobre kayo ko sa ning dapita niya ako magpuyo ni dapit sa kahoy. Dapit man nambal dito. Yate kapuya na ani akong kamot eh. Pas mo kuskusog ani. Oh, saya dah nongol di deh. Aku ingin deh nak keren he. Saya keren tuh nak tahu gue baik juga. Uy, asa man ka? Tahu balik kan he nak lau Uy, puy, nagay kong kamot. Saya sudah deh. Pas mo kuskusog. Agay. Asa man dapit na nambal Pero diri. sakit. Ada aneh, lagi ingin ada aneh lagi itu. Lami kayo. Nah, kece bang tao jo. Asa man dapit. Mao ba kanina sa kahoy dako kahoy oy. Dan tahu tu jangan tu. Ah, puy. Puy, kamot. Ngang heo Asa man dapit ani oy. Oh, napay ni abot. Sama ni. Asa mo padulong. Magpahilot bal ni. Ba lagi mi. Na. Ako pod. Unsa may sakit nimo? Baong lang, unsa kag kuaning ni kalit ni pagmata nako. Mao ka ni kahoy ano? Asa ni dapitan ni balay ni Kani Tatay Takyo. Baon ni. Agak ni. Tapoy na kog tinungas ni buntod niya. Lisod pa kay Ikaw nga ikaw. Kadumdum, ikaw una. ay kali una kay una kay Naadili ubos. may nang tuka. Ikaw nga gago, ikaw nga abot. Uy, puya ani. Uy, Ikaw nga abot. Ako may kinalasang abot eh. Ako lahas. Maabot ka ni bali. Mao ka siguro na ay. Uy, Takyo! Ay, Tay Takyo! Takyo. Nakakadira tay! Matambal hinoon me. Kapuy-puy, nakain lang mo kamot tay. Uy! Oh my God. Medyo mingaw, May nga man wamas tatay, nagluulo pagkaras tatay. Mingaw gyud. Gago! Ilawa. Tao! Ayo. May tay. Ayo. Tay! Tai man na! Tain man laki ay. Asa ka mo tao diri, oy! Gayon ni Jai. Asa man yung tao na yun? Ay. Takyo! Asa man tay? Di ako sa loyo sa Lumboy. Na ako ni sis Tumoy Lumboy! Daga sa Tumoy doy Takyo! Asa tumoy ay. Siya Takyo! Asa tumoy nga nga sa Leo sa Lumboy. Ay! Aw! Leo. Luyo na! Yung siya nasa Tumoy! Leo. Ito na to na! Kuya na ni! Sus, tapoy nang gikita ni. Takyo! Takyo! Naaram na yung tira! Ay man dali. Ay man dali Takyo, ay man. Daray ay. Dali Takyo. Takyo! Di Takyo! Magpatamba lagi mi! Uy! Uy! Oh, ari na mo dari daplin sa kuan, ari lingkuran na nako. Lingkod. Dato tagahay. Dire. Dato pa niya. Dile mo. Ayo di ma. Dito mo Nakawan na to nga. Bawa pag sakit pa kaayo. Takyo! Tagsa lang. Asa man dapit plastar doy Takyo! Oh, dool mo dari plaster mo akong himulsuan usay sakit ninyo. Ay! Ako una patambal na Takyo! Oh. Padali! Pag hinahinay lang. Hinahinay lang ta. Asa man dapit doy Takyo! Dana, plaster lang gamay ang pag himulsuan pa man nato. Dari ato Himulsuan bangla. pa di, ay. Oh, himulsuan. Sa man na Takyo ay may mulso na Takyo! Ako sa ano na. Unsa man na? Dali kay Poy na kay Takyo! Ade, mawara man na sa atong pagtambal. Unsa man na tambalan ni Takyo? Sa atong pagtambal, mawara man na. Ay! So, Takyo. ikaw ba sa batanon pa? Oh! Grabe ka, gi ka trabaho, manghugas ka. Ay! Mao din na ni Takyo! Mao din na! Maligo pa ka dito sa basketan. Ay! Ay! Karon, magkuhan ka, magkuhan ka, magsumba ka ng putaw. Niya iso sa labador, imo ikaligo. Inya mo balik ka diri sa usang Martes. No na. Sus, pas mo maday sa magkusog diyan ni. Ay lang gyud ko ani mawa ra magini sa kita gyud. Pas mo kusog ni Takyo. Oo, mawa na. Ay! Kaniusan ako kakamot ni Takyo! Unsay problema ani? Gana magsige man na kurkurog ikaw mura na pas mo gini sa kusog gining kamuta. Ni Takyo! Pas mo di! Dili man da ni nga
kuan di man ta kadalian ni sakita. Unsa Dugay man man ito, Takyo? kayo ni. Mabalik lang mo diri nako. Nako yatag tambal ninyo bayranan gamay ra kayo. Aron yak sunod semana balik mo diri sa Sulanin, Martes. Takyo. Oo. Sige, una, hindi na mo ba na to kanon diri ako ikapon di sa bugbog ko asos nara de mga sakit mo. Sige, ayaw lang napas mo makaskusog di ay. Sige mo niga, umagampas mo slulo. Gago! Sige na. Ay, kaskamot ako na Tokyo. Oo, mo na ay lagi sige pagkuha na sa mga gyud nga nakuha man na yung kuan maayo ra Basta yan. kay na Tokyo, oy. Maayo ra kani, guli ninyo basta niyo di ka nga kuan di na gumubalik dito mananambala, maayo kay itong mananambala gyud sa sitio sa Lumboy. Sina. Ayaw na kuhanin ni Tokyo. Oo, ayaw na kayo. Ayaw na kayo kana, di na ka mubalik. Mulakaw na ko ni Tokyo. Oo, okay ra kayo. Okay. Amat ni Tokyo. Ayaw na. Sige, mama. Dudong. Kuan lang, sakto na. Kuan. Sa naman ni. Nabali naman ni ako pagkakuat. Say naman ni. Di naman ni mao ako Sukat naligid ko. Hey, oy. Sab mo kuya sakit. Usab man ang iyang sakit. Kanawa. Maayo kataan ni. Matagayon ani. Suwayan lang nato. Bali maayo ta. Akong kawayan. Sige. Akong kawayan. Suway. Ako nga. Gaya ikaw may una. Sa may musunod o matambal, dukol ako dire. Ako sa Kagamba ko nga kakyo. Ako siyang dyan nga ito. May kata ay. dugay ani mo sakit nimo. Ay, go. Ay, ito mahambal na eh. Oh. Kato lang sa kuan. Hey! Yung ganun na, Hey, ay ka ikaw, pala, mahambal kato na. dire, Ay, oh, katong nangyari nagpatambal, wala, naulian na. Yan, Oh, naulian sa Ay, iyang magagaw ka sakit. ng kain Oh. mo niya, bagay Oh. ng kakaw, di, Sige ano? lang, sige lang. Sige, Ako, om, imulso om. ako, Sige, imulso ako. om, ba? Sige, Imulso om, ako. om. Gago! Sa lollipop. Made, madara na, dili man ako sa kuan, ila sa giluhag. Ang pagkuan na to, Nga, magkagawang mo kambal mo na eh. kas kusog Yes. ay. Ma- Dugay ra kay na imong sakit ay imong di kuan di pasagdan. Maayo ka ko ni Dugay ra mo man na na eh. sakit mo di pasagdan. Ngano man na imong baba na hewe, manaw sa may sakit gini mo. Sige, Di man ka magpatambal di ay nga wa man ka muduol ako nga Ay, ri. ganda ko. Sige, ba? Og lilipat. Lilipat. Ay lo sige mo na lilipat. Maayo ka. Dagang nga mga masakit ton dire nga. Sige. Hapit na gyud. Baga po dire kuyapan ako ni tambalan. Wa na yung sakit oh. Yung nagkomod tumayo nyo. Yan mo alam mo tayo. Ako mulsuan ba? Ay, mulsuan. Oo, mulsuan. Okay ra kayo na sa imong sakit. Kana imong sakit. Ay, siya, Kana imong sakit. Gahi kinakwaon. Sa mga sakit ka ko. Kuha na, sa uma na, daot man ganyan mo sakit, sa una pa, sa bata pa, magsige di kagubo-hubo. Adi ato lang ko na sa imo ang kuhan. Ato mo nang agtang niya, una, masala kuha na, ang ginoora to, kuha ha? Maayo, eh. Oo, ang ginoora. Ay, salamat kayo, eh. Oo, Ay, ginoora may bawa sa ako Ay, pagtambal. eh. Ayaw ko kuha na. Okay. Ya, siya bagay naman manggambay. Manggambay. Ya, di na makarot ano si Kospos na tayo, no? Nagkagarbre naman to ilang sakit. Naduha na may noon tong niyang nag-anak na may noon tong musa. Katawa ra oh. Unya na lang siguro ko. Ay, pagdali, mulakaw pa ko. Mangumbra pa ko sa mga kuha sa mga bata nako. Ang taon. Sige. Buwang ko. Ang importante nga maayo ko. Oh. Maayo ko. Sa may sakit, kuha ni mo. Gano'n sa ba ni sakit ni mo? Ay, kanang- Gano'n sa ba ni kay... Di, pagbata lagi na ako kay Diretso raman eh. Oh, unsa may sakit ako. ako sa himulsuhan. Eh, Ano? Di pa dautan ka di ay. Di pa dautan ka. pare kami tanaw di tagyo. Grabe man ni mo de pagkuan di sa una babae de nagpabadlong. Mo na ni pa dautan ka. Nya, unsa may kuan? unsa may solusyon ni? Yung pasan di ka ni kuan sa kita. Ako na pasan di ka ni. Aron kuan na so nagdisik ka sa kuan ni binawakan mo babae, nari mo asawa de. Imo ni pasagdan. Yung anong imo mang pasagdan? Ya, Ano ang diba? nya, tagyo. Nya,
maayo kagwan ni. Oh, kana maayo na kay na oy. Nya, pwede na ko mulakaw. Oh, pwede na nga mulakaw. Maayo na may kaanan sa kita nimo. Sige. Sige, Mulakaw wala na o kana ako ra manambal dire, di lagi ko nang gawain ni balik-balik. Ayo, di ma. Balik-balik. Ay, nagyo. Salamat ha. Naayo na to. No. Gabi. Okay ra. Ulit na ko. No. Oy, ate, wa man ko maayo to ni Tokyo. Unsa man to nga? Naduha naman hinuon ako. Ako nawa na unsa na ni ko ni samot. Nah, ni duha po nang iya. Nga unsa may plano to balik ko dito na nambal. Balik ko dito. Ko na to. Oy, Ay, sabay. sayo sa mo ha. Sabay. Pagsabot ka. Tay. No. Kami ato tumukbokon. Nya. Kaya buko nito kay mo bahos sa. Ayo, yatay nagkagrabe man ato sakit. Ay, taray. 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 Tinatagadagan. Taray. Taray. Ni. Siguro